Maayong buntag sa tanan. Ang Diyos nagpabiling mao sa gihapon karon kagahapon ug sa walay katapusan. Ug iyang pulong dili mausab. Mao sa gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Ang iyang kaluoy mao gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Iyang gugma mao ra gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Ang atong Dios dili mausab. Munang niata tungod kay kabaluta, bisag mausab atong circumstansya, bisag mausab ang mga panghitabo diri sa kalibutan, nag-usab-usab ang pagdumala sa panggobyerno sa kalibutan, pero ang panggobyerno sa Dios nagpabilin sa walay katapusan. Let's come to the Word of God this morning, na kaning nga pulong nga diri na sa akong kasing-kasing for the whole week. And isira kaayan nako nga mapaabot sa inyo karong buntagan diha sa book of 1 Thessalonians chapter 4. 1 Thessalonica kapitulo 4. Kung naa kay Biblia, magsugod ta sa verse 13 to 17. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18. Bisaya diretso nako basahon igsoon. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa tungod kang Jesus, banhawon ug dalon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Verse 15. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang tingog sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. May unang mabanaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban nakanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Walay naka-amen? Daghang salamat. Let's pray. Daghang salamat, Lord. Wala ko kabalo nga nung gibutang ninimo sa akong kasing-kasing kining pagsakgaw, rapture. Ba't ka malumi, Lord? Wala malilong namo nga mga nagtuon sa imong pulong. Kanunay nakadungog sa imong pulong. Pirming mahisgutan ang imong ikaduha nga pagbalik. And Lord, this morning, mahimo pag yuning klaro namo. Ito kay gusto nimo nga mahimo pong maklaro among kinabuhi samtang nagpaabot mi sa second coming. Itugot ginuning buntaga kung doon na may angay nga mausab na karon. Kung doon may angay nga dunay biyaan nga dili makapahimot nimo, mabiyaan na karon. Nga ang among focus sa among kinabuhi samtang ni apami aning kalibutan mo ikaw ang pagbuhat sa imong kabubuton. To kay ang mga taong ingon ana ang focus dunay buhing paglaom. Salamat, Amahan, sa pagministeryo sa matag usa karong buntaga pinagi sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Antangan mingog amen. Ingkod mo megson. Akong pangandoy nga duna ko'y audience karong buntaga. Ang akong pangandoy nga dunay mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. So mahibalaan ako kung dunay mga response. Kung duna kay pulong sa Ginoo nga na-strike ka, can you just say amen? Hallelujah. Makisgot ko ni ining di po ko controversial kundi pagtulunan sa Biblia nga wala ililong sa Ginoo, wala itago sa Ginoo, kundi iyang gisulat gibilin dili lamang sa makatawhan sa panahon sa mga apostoles, sa panahon nilang Abraham, nilang panahon nilang Moses, kundi bisan pa sa atong panahon.
Wala na niya gililong sa matag generation nga nataon ning kalibutana, no? Nasakpan ba sa first coming niya or wala ba maka-witness? Pares nato karon nga wa ta ka-witness sa first coming niya, pero siguro na tong maka-witness ta sa second coming niya. Damay ra gyoy na adiri gyud. Thank you, Lord. Okay. Alang sa karon pa, maybe this your first time nga madunggan nimo nga Jesus is coming very, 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 very soon. And Jesus was here for the first time. Dini na siya. Wala ko kakita, wa ka kakita. Daghang kay wala kakita. Human sa panahon sa apostoles. But, bulahan katong wa kakita, pero mitoo. Nga Jesus came to this earth, miani siya first time sa kalibutan to save us from our sins and the judgment sa atong sala. Nasala nga panunod na ito, gikan ka nga danog ni iba, miani ang anak sa Diyos, aron bayran kay di ta kabayad. So ang kaluwasan sa sala ug sa gahom ug sa silot sa sala, mao ang gasa sa Diyos nga mao si Jesus Christ. Siya ang solusyon sa sala nga dugay nang nagkuan kanang naggapo sa tao, no? Ang silot sa sala ang minungdan ang tao sa impyerno. Pinagi sa pagtuo kang Ginoong Kristo, pagdawat kanya nga Ginog manuluwas, maluwas ka samtang napakasalawas. Ug samtang napakasalawas nga luwas, ang imong gipaabot kung dili pa ka wala pa'y mamatay before the coming of the Lord, your duty is to prepare yourself for the second coming of the Lord Jesus Christ. Amen? Kay before si Jesus Christ misaka sa langit, in a bodily form, diri siya sa lawas, diri siya sa nabanhaw nga lawas, before siya balik sa langit, giingnan niya ang apostoles, the same way nga misaka ko sa langit is the same way mo balik ko. So karong buntaga, i-ready mong kaugalingon because Jesus Christ is coming very, very soon. Sukad sa fall of man, sukad ang tao na hagbong sa sala. Pinagi sa atong unang ginikanan nga si Adan ug sa iba. Hangtod karon, ang kalibutan nga atong gipuy-an, padayon gihapon giharian sa yawa. Musugot kag dili, ang yawa dili makita, pero ang iyang binuhatan klaro kayo. Ug wala malilong nato nga sa atong generation karon nagkagrabe ang pagdaog-daog o panglingla sa yawa sa mga tao nga wala makabaton sa kamatuoran. May mga kinabuhi nakita nato nga nangaguba tungod sa bisyo, tungod sa pangibog sa unod, tungod sa addiction, tungod sa depression. Doon na latest nga kuan ang yawa, kanang paagi, nga ang tao mag-suicide, ang tao kuan na, wanay paglaom, mauna ang mental illness, na anay sakit nga gitawag og mental illness, depression, nagkos sa tao nga mag-suicide. Many teens, young people, bisan bang gani, mga hamtong, no, kanang nag-suicide, no, tungod aning espiritu sa depression. Okay. Jut lang. Mga relasyon na bungkag tungod sa daghang tanyag sa yawa nga kalipayan nga temporaryo sa unod. Apan salamat sa Dios, ikaw ug ako nakabaton sa kaluwasan ni Jesus ug mikumitar sa atong kinabuhi kaniya, nagawas nun sa kopot sa yawa ug naanay kagawasan sa pagigugma ug pag-alagad sa Dios. Argi mga tao di ay. Thank you, Lord. Apan bisan naluwas na ta, dili ta kapiyong sa atong mga mata sa mga pagdaog-daog sa yawa sa tao. Just cannot close your eyes. Ako, bugat kayo atong sulod na makakitag mga bata noon nga wala pa makaila sa Ginoo. Mga 15 years old, 16 years old, nagsiyambo, nagsigarilyo, nag-uyaw, bakray, teenager. Di ta kapiyong sa atong mga tao sa pagdagdaog. Even technology, gigamit na sa yawa. Modern na iyang kidnapping, iyang pagpautang, aron ang tao malubong sa utang,
ang technology gigamit niya aron mahuk ang mga bisan kinsa, mahuk diha sa pornography, mahuk diha sa celebrity, mahuk sa tanang drama. Before our very own eyes, daghan na kaayo ang gibuhat sa technology nga gigamit sa kaaway. Ang kangilad sa mga binuhatan sa tao nga kanang gi-influensya sa buhat sa yawa. Ang sayop na himong tinuod, ang tinuod na himong sayop. Giakseptar sa community, ang dili nato giakseptar sa una. Nga dili nato matulon sa una karon, luguso nato tulon because society introduces it to us. Hallelujah. Gender kalibog niya karon. Ang tao naglibog, bisan pa gani ang bata nga nag-edad 5 years old, 4 years old, i-introduce na sa laing nasod igsoon nga bulahan ra gyud kayta sa Pilipinas. Sa laing nasod ang teacher ilibog ang estudyante. Mura man kag laki. Bata pa na ha, girl. Busa ning uli dunay usa ka bata, ning uli sa lang balay. Naghilak siya, kay gingnan siya sa iyang teacher. Mura kag laki, pero siya di ay babae. Naglibog na siya. Unsa man ko mami, babae ko lalaki. Gidala na diha sa education, diha sa pagpanudlo sa mga kabataan. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, nasakihan nato ang kalamidad sa lain-lang dapit sa kalibutan. Gubat nga walay hunong. Salamat kadunay ceasefire karon sa Syria ug sa Turkey. Nagigubat nila ang Kurdish, unsa na siya nga lugar. Pero 5 days ra ang ceasefire. Wata kabalo kung mudagan pa ba na nga gubata kay sige man gagubat mga nasod ngadto sa nasod. Ngani ang Iran, president sa Iran ning promise siya, ning televise siya nga i-wipe out niya ang Israel. Ingon ana ang kalibutan nga atong gi-witness karon. Lain-laing dapit sa atong kalibutan ana ang kalamidad, balikon ko gubat kay bulungang ilhanan sa kalangitan, gutom nga sinati sa mga lugar nga naang kagubot ng civil war, diin ang mga tao mangadto na lang sa laing nasod para dito mopuyo sa ubang nasod. Nga di sila madawat, mga matay na sila, nanakay og mga bangka, nanakay mga motor, usahay kanang gitawag nila og trafficking, no? Kanang mga tao nga gina-trap giadto nila sa ubang lugar, then bayiran dito ra di ay sa dagat nangamatay na daan. Mga kakuyaw nga hasta kita apiktaran nining kalibutan nga atong gipuy-an. Unsay nagpaabot ning kalibutan nga gubot? Hugaw, libog, dunot. Unsay nagpaabot ani nga world? Since Abraham unto our generation, unsa may gipaabot ang kalibutan? Usok na, nangasunog na ang mga kuan, ang bisan gani ang Amazon forest sunog na. Kita ang tao ra gyapon ang ninugnan nganong ang kalibutan masunog na dili madugay. Unsay nagpaabot sa atong kalibutan? Kabalo ba ka? Judgment. Judgment from a kind, maluluyon, may gugmaon, pero at the same time, usa ka hustisya nga Diyos. There's coming judgment in this earth. Dunay maabot nga dunay judgment nga moabot aning kalibutan na. Daron mo na ko sa John chapter 3 verse 18 to 20. John chapter 3 verse 18 to 20. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan. Apan katong dili mo tuo kanya gisilutan na. Imagine ka? Kay wala man siya mo tuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tawo ang kangit-ngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan, ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gayud gusto sa kahayag, ug dili mo duol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan. Nganong ang hukom moabot man sa kalibutan? Ikaw taga kalibutan pa ba ka? Ikaw nga nakabato ni Kristo, taga kalibutan pa ba ka? Dili. You are not of this world, ingon ang Bible.
langyaw ka aning kalibutan na di ka taga kalibutan, taga disa ka, taga langit. Kinsa ang hukman, taga kalibutan. And be sure that you are not in this world, you are heavenly being. Nahimo na kang mulupyo sa langit. Before ka mo biya diri siguro ng imong kinabuhi langit nun. So, dunay judgment because kinsay may anhi diri sa kalibutan more than 2,000 years ago? Kinsay may anhi? Gikan sa langit? Si Jesus, siya ang kahayag dinhi sa kalibutan. Nagdala siya sa pagtulunan sa langit. Nagdala siya sa prinsipyo sa langit. Nagdala siya sa pamaagi sa langit. Sa pagkinabuhi unsa ning tawo mo adtog langit. He came more than 2,000 years ago. 2019 na ta karon. Mianhi ang kahayag. Gibilin niya ang iyang pulong. Apan ang mga tao nagpabilin gihapon sa kangit-ngit. Ang mga tao mipili gihapon magkinabuhi sa sala. Bisan og dunay kahayag nga miabot sa kalibutan. Batingon ang Biblia sa tanang mituog midawat. Dili silutan, kundili nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nai-response ana sa ngalan sa Ginoo. Amen! Nanigsoon, kay doon na may judgment mag-abot sa kalibutan. Ang pangutana, kumusta man tang tagalangit, inigabot sa hukom sa kalibutan? Unsay paagi sa Dios nga mahawas ta kung moabot na ang hukom diri sa kalibutan? Unsay way sa Dios? Ang ubang mga tao karon nangitag paagi, inigubot ng kuno kay sa kalibutan, moadto sila sa Mars. Naghimo sila kaugalingon nga pamaagi. Dahil uban karon nag-ready sila nga kung magkagubot man gani adto siya sa bukid, tuwa na sila, nagpalit na sila yuta dito. Dayon kanang mura na sila ermitanyo dito. Nagpalit sila dagkang kaayong pagkaon, kanang pagkaon it cost them for 2 years nga pagkaon dito. Naghimo sa gagolingon tinublan sa tubig, naghimo sa gagoling tinublan sa kuryente. Kay kung unsay may tabo sa kalibutan, libre sila. Ba't kabalo ba ka, anak sa Diyos? Dunay kay bulungang paagi ang Diyos nga mahawas ta inigma. Ipadala sa Diyos ang judgment sa kalibutan. Kabalbo ka sa paagi sa Diyos. Kung nagbasa ka sa Bible, or permi mo ring makadungog, mingon ko sa imuha, mauni ang paagi sa Diyos. Kita nga nagtininuod sa atong relasyon sa Diyos. Kita nga nahigugma sa Diyos, una sa tanan, atong giforsake ang ubang, bisan gani, atong kaugalingon, atong gihimong gisiparar sa mga butang nga sa una kalipaya nato, karon atong giisip nga wala to sila'y nada because atong gi-embrace ang gugma sa Ginoo or nag-alagat ta sa Ginoo, taliwala sa atong makita nga ang mga tao wala na magpakialam sa Ginoo, but still ikaw ug ako na nakabato ni ining pagtuo sa Ginoo nagpadayon hangtod karon. Unsa man ang paagi sa Dios, unsaon man ta sa Dios, karong buntaga ang pulong sa Diyos, magpahinumdum ka na to. Nga dili tiaw-tiaw ang iyang promise. He will come back very soon for the second time. Mobalik si Jesus sa ikaduhang higayon. Dili na aron pagluwas sa tao gikan sa sala o sa silot sa sala, kung dili mobalik si Jesus dina sa sky sa panganod aron kuhaon ang nagpaabot niya. Aron mahawas, aron ma-separate, aron ang kalibutan mauray makatagamtam sa judgment sa Ginoo, apan ang mga tao sa Dios ihikling sa Ginoo. So listen carefully para ikaw ug ako makabato niining focus sa Ginoo igsoon, no? So hallelujah. Siya ug ikaw ug ako nga nagtininuod pagigugma, pag-alagad kaniya, makaikyas ta nining dakong kasakitan nga ipahamtang sa mga tao sa kalibutan, nga gipili ang kangitngit imbis kahayag, gipili ang pag-alagad sa yawa imbis sa Dios, kahilayan imbis pagkabalaan.
Kay nung mo ni Noah, sa time ni Noah, nakaingon ko nga, unsa ka ang time ni Noah kay, ingon man ang Bible, sa time ni Noah, hilabihan ang kadautan sa mga tao. Wala pa ganito'y cellphone. Wala pa ganit internet. Pero iyon ang Bible, ang kadautan sa tao miabot nasa presensya sa Diyos. Ug ang Diyos nakahukom nga iyahang lunupan ang kalibutan. Ug samtang naghuna-una si anak, nangita siya mga tao nga iyahang i-spare sa lunok. Ug kapalo ba ka samtang nangita ang Ginoo, usara ka tawo iyang nakita nga tarong sa hiwi nga generation ni Noah. Only Noah found blessing to God. Sinuwar gyud sa tanan atong generation ni Noah, nakaplagan nga nakapahimuot sa Dios. So unsa gibuhat sa Dios ni Noah? Yang gipahimo si Noah og nagbuhat si Noah og arka. Nagbuhat si Noah og arka. Gipabuhat siya arka. Pero samtang nagbuhat siya arka, it takes long time to make that ark. Samtang nagbuhat siya, sige siya istorya sa mga tao nga ang hukom mag-abot sa kalibutan ug ang maluwas lamang katong makasulod sa. Pero unsay ingon ang Bible, sa panahon ni Noah, ang mga tao were drinking and eating and marrying. Ang mga tao, way pakialam, nagwali si Noah, sila kaon inom, minyo, dito, kalipayan. Until the day, Noah entered the ark. Hangtod sa adlaw. Wa gyud naminaw ni Noah. Salamat karon kay naminaw ka. Walay tulogay. Mayra kang minuto. Ayaw po din katulgi ni pulog si Ginoo. Hallelujah. Until the time that Noah entered the ark, pila ray nasulod sa arka? Noah ug iyang mga anak. Siya, Noah, Jod, mga tao, ganahan yung disco, ganahan yung inom, ganahan yung kalipayan. Okay, ikaw, sulod sa arka, dalay imong pamilya. Pagsulod og mga mananap, nga Paris, sulod sa arka, patinagwa sa arka. Usadang misulod sa arka si Noah, gisaradan sa Diyos ang arka. God closed the ark. Unya pagkasira sa arka, ang mga tao, wag din sila maguna-una nga moabot ang lunop. Kay atong panahon na, murag wa sila ka-experience og lunop. But God's word came to pass. Wag gyud mulabay sa tiyang isulti sa Ginoo. Gipaulan pabitaw sa Ginoo ang tanang tubig sa langit ug ang tanang tubig sa ilalom sa yuta. Di ba ang kalibutan na puno sa tubig? Hastang kinatumyang bukid na puno sa tubig. Na wash out ang tanang mananap, tanang tao, tanang balay, tanang kingdom, hurot. Only Noah ug iyang mga anak ug ang mga mananap nga naa sa arka ang naluwas. Because God is faithful sa pagluwas sa mga tao nga nakapahimuot kaniya. Ug sinwa, samtang nihubas na for 40 days, nihubas na ang 40 days ang lunop, 40 days after 40 days ning hubas, midunggo si Noah, ug nanganak na pud si Noah, ug kita generation ni Noah. Kita ang sunod nga generation. Remember Lot? Abraham, kasundo mo? Nakabasa mo sa Bible about Abraham? About ni Lot? Si Lot o si Abraham, pag umangkon ni Abraham si Lot, si iyang uyuan si Abraham. Karon kay, gipadato man sila kay sa Ginoo, gidaghan kay sa Ginoo ang ilang mga mananap. Because they are shepherd, magbalantay sila sa karnero. Nagkanak ay silang mananap. So di na makaya nga, kaning portion diri sa Pagadian City, kanang hurot na ang mga sagbot kay gitabangan tanan. So ingon na si Abraham, Lot,
Magbahin ta aning gihatag sa Ginoo natin nga yuta, bahino na to ni aron dili mag-away ang atong mga magbalantay sa atong mga karniro tungod kay wa nay masabsab ang ilang mga karniro. So gibahin ingon si Abraham, unsa man imong gusto Lot? Didto ka sa bukid o diri ka sa syudad? Diri ka sa hill o diri ka sa city? City, si Hulot kay ning pili man siya sa syudad. Dito sa syudad sa Sodom ug Gomora. So, si Abraham dito sa buntod, sa hillside. And don't you know, Igsoon, nga sa mga panahon sa ilaha, ang ilahang dunay boundary, siguro dunay mga koral, pero si Lot, wala siya mopuyo sa sulod gyud sa Sodom nga syudad. Dito ra gyud siya sa gawas. Ug na-witness niya unsa ang kadautan nga gibuhat sa mga tao sa syudad sa Sodom ug Gomora. And one day, ang anghel sa Dios nagbisita kang Abraham. Ingon siya kang Abraham, Abraham, best friend man kanako, di gyud nako ililong unsay akong plano. Nabay best friend sa Ginoo dire. Di niya ililong yung plano. Unsa man na Lord, insya ako nang hukman ang Sodom ug Gomora kay dili na nako makontain ang kadautan. Ang mga tao di nakabalog wala og tuo. Yung dahil si Abraham, Lord, naabi akong pag-umangkong dito. Lord, ni bargain siya. Insya Lord, kung doon ay 20 nga mga matarong, imo pa bang laglagon? Insya, dili lang laglagon kung na'y 20. Wala may 20. Ingon na po siya, Lord, 15. Walay 15 nga tarong. 10. Miabot og 5. Even 5 nga tarong nga nagpuyo sa Sodom o Gomora. Wala. Niingon dayon ang anghel. Okay. Maadto nami, mulugsong nami, maadto nami. Ning adto sila kang Lot. Kay pag-umangkon man Abraham. Aron pahibalon sila. Kasabot si Lot nga kini mga anghel. Iyang gidisibis ilang balay. Kabalo ba kay Igsoon? Ang mga anghel siguro perting gwapuha. Kay dito ay sa Sodom o Gomora. Halos ang mga laki mga B. Ayon. Pagkagabi nanulong man ang tanang laki sa balay ni Lot. Giuyok yung balay. Lot! Doon na kay bisita, tulo ka buok, nga gwapo kayo. Baka nauga na diya. Gusto ming makikilawas anang imong bisita. Ingon si Lot, ayaw in taon hilabti ning akong bisita. Naama ko'y mga dalaga dire. Mga wala pa ni mahilabti. Kanila hilabti. Dili Lot! Kanang bisita ni mo. Muna among gusto. Kung siya gibuhat sa anghel siya, Lot, ready. At tuatan na imong parinti, tanan, imong anak, imong parinti. Kay aron mo ikyas mo dire. Kay sunugon sa Ginoo ang Sodom ug Gomora. Kabalo kay Igsoon, katong mangatkat sa balay ni Lot, gipabuta sa Ginoo para di sa katultol asa tong mga gwapo dito sa taas. Gipabuta, karap-karap sa tong gwapo. Wa sila'y nahimo kay nangabuta sila. Then giingnan dayon sa anghel si Lot. Kauban si mong pamilya siya, di man mutuo akong mga parente. Di man mutuo sila nga sunugo na. Saka mo lang, pagdali, kaya pita. Ingon lang si Lot, Lord, layo man kayo ang danlugan, kagawasan lang ko paingon. Kaya doon man sa lugar nga ikiyasan. So, kapoy kayo mo dagan. Oh, sige, okay. Kagawasan na katawan. Pero kanay mong anak, dito sa danlugan. Hasta imong asawa. Nanagan. Pagpanagan nila mga Igsoon, gipaulan sa Dios ang kalayo og asupre gikan sa langit. Nagbuto-buto ang Sodom o Gomora. Samtang gadagan yang asawa, nakalingi siya. Paglingi niya, kag-ingnan man sila ayaw glingi, bisag unsa imong madunggan, nahimong asin ang iyang asawa. Og si Lot og iyang mga anak, maoy na spare atong panahon na. Nasunog ang Sodom o Gomora. Ug kabalo baka sa atong panahon karon, unsa na ning atong giabtan? Basahon nato ang pulong sa Ginoo. Dinhi sa 2 Peter chapter 2 verse 5 to 10. Lista gyud mo para makabasa mo.
2 Pedro 2:5 ngadto sa 10. Di ba mamululoyon ang Ginoo? Pero ingon siya diri, wala usab kaluy-i sa Dios ang karaang kalibutan. Kaminaw pag-ayog yun. Gipalunupan hinuon niya kini tungod sa pagkadautan sa mga tao. Ang iya lamang giluwas mao si Noe nga nagwali sa kamatuoran ug laing 7 ka tawo. Gisilutan sa Dios ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora pinaagi sa pagsunog niini ug gihimo kining panig-ingnan. Listen, panig-ingnan. Sampol-sampol. Sa may tabuon niya sa mga tawong dautan. Apan iyang giluwas si Lot, usa ka tawo nga matarong nga naguul pag-ayo tungod sa pagkadautan sa mga tawo. Kasi pagpuyo pa ni Lot uban kanila, nakita og nadungog niya ang ilang dautang mga buhat. Busa nahasol pag-ayo ang iyang matarong nga kalag. Ang Dios mahibalong muluwas sa tawong Dios nun. Hallelujah. Gikan sa pagsulay og musilot sa dautan sa adlaw sa paghukom. Labi na kadtong nagpadaog sa ilang lawas nung kailibgon ug nagsalikway sa otoridad kining miini nga mga magtutudlo mapangahason og walay kahadlok nga pasipala sa mga langit nung binuhat. Ang atong Dios maluluyon. Ang iyang kaluoy naapa karon sa mga tao nga ningkiling sa ilang igdulungog. Ang atong Diyos, hustisya. Gitudluan ta niya, unsaon pagkinabuhi, sadyang naluwas ta, pagkinabuhi nga Diyos nun. Dili relihiyon, kung dili Diyos nun. Sa pagkinabuhi, unsay pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Unsay pagkinabuhi aning kinabuhi nga naa sa kahayag. Ingon nga asin sa kalibutan, gihuwad sa Dios ang mga buta nga gusto niyang kinabuhion sa tao. Naunsa man ang resulta kung ang tao nagtuman gihapon sa iyang unod nung mga tinguha. After gipadala sa Dios yang anak aron muluwas sa mga tao, unsay nagpaabot sa kalibutan? Mabangis nga hukom sa Diyos. Mao ni igsoon karong buntaga. Palakpaki imong kaugalingon kay niya ka ug naminaw ka. Because there is hope in this wicked world. The only way is rapture. Sa to pa si Noah na save pinagi sa arka aron dili malunupan. Si Lot gipaikyas gipadagan aron dili maapil sa sunog. Ikaw ug ako nga niya karon, hallelujah, marapture aron dili maapil sa ipahamtang sa Dios diri sa kalibutan. Kabalo ka unsa ang resulta unya kung mabilin diri sa kalibutan? Basahan ninyo ang pinadayag. Kompleto diha unsa na ang dangatan sa mga tao sa kalibutan. Munang ikaw ug ako gihatagan ta sa Dios og buhing paglaom. Nga samtang nagatubang ta aning sa atong palibot, nagatubang ta daghang kay tang madunggan nga mga news, ang maayong balita ang madunggan nato diri ra gyud sa simbahan. Bisan pa gani atong television gitangtang naman ang TBN nga kada Sunday sa hapon iniguli nako after second service akong yung dalunggan to sa TV para makapaminaw ko sa mga wali. Natangtang karon sa kismet gusto kong reklamo kay gusto kong mabalik ang TBN because TBN is one of the Christian broadcast nga sa television nga niabot sa tuwa. Sa atong palibot, bisan maminaw ta sa news, patay diri, unsa pa diri, sabu diri, wala man mahurot ang sabu. Pila na katunilada na embarko, nagdaghan naman hinuon. Di na to ikalimod, nga kaning kalibutan na gyud, naagyod dinhi ang temptasyon sa tao nga makasala. Pero ikaw ako, itagaan tag paglaom. Nga ang matag usa nga mo qualify sa gitawag og first resurrection. Kini daing rapture is the first resurrection sa mga Kristohanon. So, unsay may tabo niining rapture? Kung wala pa kakabalo, kung nakabalo ka, reminder.
Unsa may mahitabo? Number one, it's a reunion with dead loved ones who are saved. Sa diya, rapture ni, madunggan na ni mo kay mapadayon ko unsa ang paagi nga gibuhaton sa Ginoo. So sa rapture, the hope of first resurrection, unang pagkabanhaw ni siya. Mahitabo ni, number one, dunay reunion. Unsa nang reunion? Dunay panagkauban. Kinsa may nga namatyan diri nga papa, mama, mga igsoon nga Kristohanon na. Patas kamot. Oh God, very few. Akong papa o akong bana. Kabalo ba ka nga, ako rang gilantaw nga akong bana ning abroad. One day, magkita mi diha sa Panganod. Magkita mi sa akong papa sa Panganod. Kay mo nagingon sa Bible, unang mabanhaw, unang musugat sa Ginoo ang mga patay diha kang Kristo. 1 Thessalonians 4:13 to 16. 1 Thessalonians 4:13 to 16. Nagingon ang Biblia, mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo mag-uol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nga nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw, busa tungod kang Jesus banhawon ug dalon sa Dios, uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa, inigbalik sa Ginoo, dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando, tingog sa arkanghel, inguman ang lanog sa trompeta, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. May unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unang ingon si Paul, for me to live is Christ and to die is gain. Ginansya gihapon, bisag namatay, basta naa kang Kristo. Dunay unang pagkabanhaw, diin una silang musugat ni Kristo diha sa Panganod. Kabalo ba ka nga si Kristo mubalik dito sa Panganod? Kung nakabalo kami, og amen. Kung waka kabalo, kabalo na kakaron. Ang second coming ni Kristo, di siya manaog dire mutunod sa yuta, kundi diha sa Panganod. Musugat ra ang mga angayan. Musugat sa Panganod, unang musugat ang mga patay nga naa kang Kristo. Ikaduha, kadtong buhi ni anang adlaw makasinati og body resurrection. Lord, ako na. Ako ni Lord. Kisa mo, ako ni. Ako ni katong buhi nga musugat sa Ginoo. Kay doon ang may mga patay. Doon ang mga patay. Ako ni nga buhi pa. Munang mag-devotional ko, mutanaw ko sa Panganod, ko Lord, one day musugat ko ni mo diha. Kay maabuli man ang langit. Ug ang manulod dito, ako, amot ikaw. Ang manulod dito, una ang patay nga nakang Kristo, ug ang mga buhi nga naa kang Kristo. 1 Thessalonians 4:17. Unya kita nga buhi. Kuray, amen Lord. Ni adtong adlaw, bayawon uban kanila. Kisay kauban? Patay. Oh God, magtapad mi sa akong bana ug akong papa. Uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Og kitaon niya uban na kanunay sa Ginoo. Di ko kaya, Lord. Unsa ka ang imong bation? Samtang naa ka diri, naghilak ka nga magsimba sa Ginoo, wala ka nakita. Naghago ka, walay nagsugo ni imong tao. Imong gikumit, imong kinabuhi, imong panahon, imong tanan to serve Him. Wala ka kakita, kakahika. But someday,
someday, you will see Him face to face. Unsa ka? Unsa ka? Diri gani, kung magsimba ta sa Ginoo, makabati ta sa presence, manglimbawot, murtag ma-fresh. Doon ay nag-message na ako karon. Ing-attend siya conference dito sa Laing Nasod. Unsam niya akong gibati nga na-fresh man ko, pikas lawas ako, di naman malihok. Perti man kuana sa akong sulod. It's the work of the Spirit of God, the presence of God. Sige siya hilak. Ko, ay katingalang si kaghilak. Because God is touching you sa imong kadugay na kay na-miss na nimo. Na-miss na kay ka sa Ginoo. Unsa ka ha? Ang atong bation. Nga atong gisimba nga di makita, naghatag ta sa atong panalapi para masuportahan yang buluhaton. Atong gidinay, atong kaugalingon sa makalipayan sa kalibutan, atong gibiyaan ang mga relasyon nga dili kabubuton sa Ginoo, atong gituman ang Ginoo. And one day we will see Him face to face. That's a blessed hope. Kabalo ba ka nga everyday maglantaw ta kanu sa Lord? Unang in the end sa kong kanta min ko, come Lord Jesus, come Lord Jesus. Because this is the only way nga makaikyas ta, mahawas ta. Dili ba, soon or later, the son of perdition will be revealed. Antichrist will be revealed. Di magdugay, ipatayag na ang muhari sa tao nga mabilin, nga munang Antichrist, nga di nakakapalit kung dili kaiyal kang Antichrist. And the only hope of this is rapture. Gitagaan ta grasya sa Diyos, nga sa diyang human ang rapture, sirado na ang grasya, wala na. So kung nabilin ang Kristuhanon diri sa kalibutan, oh God, di sa yun ang pagpangalagad sa Diyos. Dili sa yun. Kuptining hope nga gibutang sa Diyos, gi-offer sa Diyos sa ato. It's the rapture, it's the first resurrection. Sama sa body ni Jesus, sadang nabanhaw siya, nakitaan sa mga tinunan ang iyang lawas, mauni ang body resurrected. In the twinkling of an eye, sa usa lang kapamilok, imong lawas nga madunot, ilisan o di madunot. Kay maunay nga rapture. Maunay musugat sa Diyos. Mga igsoon ko na sa Ginoo, 1 Corinthians chapter 15, verse 51 to 57. 1 Corinthians 15, 51 to 57. Mauni ang misteryo. Ang tanan mo misteryo. Kung kag misteryo, dili nimo ma-contain sa imong tawhanong huna-huna. Dili ang tanan kanato mamatay. Apan kitang tanan sa kalit mga usab, sama sa kakalit sa usa ka pagpamilok. Mahitubo kini inigtingog sa katapusang trompeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. Og kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot, kinahanglan magsulob sa pagkadili na madunot. O kining lawas nga mamatay, kinahanglan magsulob sa pagkadili na mamatay. Busa ko kining lawas masuloban na sa pagkadili madunot, o kung kining lawas nga mamatay, masuloban na sa pagkadili mamatay, matuman ang kasulatan nga nagingon. Gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan. O kamatayon hain na ang kadaugan, o kamatayon hain ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Igsoon, ang makadungog lang sa trumpet, katurang musugat sa Ginoo. Siguro ang imong dalunggan kabalo sa tingog sa Diyos. Kada kang tingog diri sa kalibutan, tingog sa yawa, atong kaugaling tingog sa Diyos. Ang makadungog sa tingog sa trumpet. Ug dinhi di nato ikalimod. Nga dili lang naisulat sa Bible, daghang mga tao
nga nagpakadungog na karon tingog sa trumpet. Mo na daghan na kan sa news nga dunay mga kahibulungan na sa kalangitan ay nagtingog nga trumpet, kusog kaayo, no, tingala sa asa man gikan ang trumpet. Pero ako nagtuo nga ang makadungog sa trumpet, sa tingog sa trumpeta, maura tong mabayaw, maura tong musugat. In the twinkling of our eye, siyang makadungog, ilisan. So, dunay mga salida nga panahon sa rapture, ang nakita na lang sa ilang mga loved ones, sanina na lang. Antipara, sapatos, wala na diha ang physical nga tao. Giilisan na iyang lawas nga resurrected body para mosugat sa Diyos. Daghan na kayo ang nag-movie about rapture. Ilang pattern sa Biblia. Mao ni ang event, mao ni ang pangitabo nga ikaw ug mismo ako mahimong kaparty. Wow! Mahimong kaparty! Mahimong appeal anang nga event. Ingnay mong kaugalingon mo appeal ko, Lord! Unsa na lang kung mabili nin tawon. Naagihapon ang Happy Church Building, pwedeng mo pastor ka diri, pwedeng mag-usher. Padayon ba mangyapon? Ini karapture padayon, pero naibangis nga mo dumala sa kalibutan. Di mo kayang tanggapin. Sadang mo barug ka sa pagtuo, you will be persecuted to the last breath nimo. Manang the only hope is rapture exon. Ikatulo, kani nga event masaksihan sa tibuok tao sa kalibutan. Asa man siya nagpuyok. Amerika, Hong Kong, Japan, Arab, Iran, Asia dapit. Dito ba siya sa Europe, Asia? Tibuok kalibutan, kini nga pangitabo, dili ni Pilipinas. Tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan makakita unsay nang hitabo aning adlaw. Because dunay mga piloto nga makristuhanon nga ang eroplano bangga kay wala nay pilot. Dunay mga barko nga nangabangga kay wala nay piloto sa barko. Dunay mga motor nga nagbangga kay nangawala ang mga driver. Dunay mga pamilya nga manghilak kay wala ilang papa, wala ilang mama. Dunay mga eskwelahan, panahon siguro na klase, siguro wala na teacher. Kaya ang teacher, nisugat sa Ginoo. On that day, there will be chaos sa kalibutan. Gubot na gubot na gubot. Nalipong ang CNN, nalipong ang media, unsa ni nang hitabo. But katong mga tao nga nakabalo, ani, perting pangagot sa ngipon kay nabilin sila. Kabalo sila. Pero, igo lang sa kabalo. Wala nila buhata ang ay buhaton. Aron mahimo silang angayan anang adlawa. Iksoon, unsa di ay, what is our preparation sa atong life diri para anang nga blessed day? Unsa itong preparation sa atong kinabuhi personal? Unsa na to pagpangandang? Kay siyempre na Kristohanon ta, usa na ni ka privilege na to, kay na Christian ta. What more? Atong buhaton sa atong Christian. Number 1, we must be ready. We must be ready. We must be on guard. Kinahanglan andam ta everyday. Everyday, wato kabalo kung karon adlaw mo balik ang Ginoo, sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig. But sure na sure, God will come again. Amen. Be ready. Ready means prepared. Mentally, physically, for an experience or action. Handam na ka. Imo nang kanon mo kaugalingon nga, tuan na ka nilupad na ka. O kung kumulog nilupad, kung sana pagkaagi. Shhh! Ang tanang tao, nangawala, dili siya makita, diretso, twinkling o banay, manggod ang ingon ang Bible. So be ready, be on guard, defensive. Kung doon na may mga trick sa kaaway, temptasyon, nakabalo ka nga diliya sa Ginoo, unsa imong depensa, unsa imong panagang, shield of faith, word of God,
Kung moingon ang yawa, nagpapobre man lagi ka nga nagkristohanon ka, unsa may mong isulti sa yawa? Unsa may isulti nimo, ingnon nimo kabalo ka demonyo, akong Dios makahimo pagtagbo sa akong pagkinahanglan, sumala siyang kadato diha kang Kristo Jesus. Amen. Kung nagbalatian ka diyan wa pa ka naayo, ingnon ka sa kaaway, Kristohanon lagi ka ano nagantos magbalatian. Unsa imong idepensa, ang akong Dios mo ayo sa balatian. Kung di man kunya ayo man maayo ang akong lawas, naayo akong kalag, ug ang kalag importante sa lawas. Kabalwa ka nga ang pulong sa Ginoo na atanan idepensa nato sa unsay trick sa yawa. Na atanan dire. So depensa ta, be on guard. Di na tutugutan nga matrap ta sa kaaway kay kabalutas kamaturan. Ug ang kamaturan mao nay atong isukol, defense ta. Idepensa nato ang pagtuo nga gihatag sa Dios kanato. Matthew 24:44, napaba mo dire. Matthew 24:44. Busa kamo usab na abata dire, kinahanglan mag-andam kanunay. Kay mo abot ang anak sa tao sa takna nga wala kamo magpaabot kaniya. Basig lingaw na ta kaayo. Nalimot na ta og simba. Nalimot na ta pagkinabuhi para sa Dios. Nalimot na ta kay taas na kaitang gitagi abdan sa atong profesyon. Taas na kaitong posisyon. Nabisi na kayo ta. Hinumdumi nga di ka taga diri, taga langit ka. Hinumdumi jud na. Every success, every kuan ka ng pag-angat sa Ginoo nimo, igsoon dili makakos nimo nga makakibra nimo sa imuhang focus sa Ginoo. 1 Thessalonians 5:2. Kamo mismo nasayod nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan nga moabot sa gabi. Naman po'y mangawat og adlaw oy. Wala na gyud ko ano, maga na kay ilong. Dili nawong. Baga kayog ilong. Nangilad og adlaw na CCTV pa. Ana ki CCTV. Mangawat pag yung adlaw. Pero ingon ang Bible kasagara sa kawatan mangawat gabi. Ang pangutana mananghid ba ng kawatan kung mangawat? Muana unya ako niyang gabi sa inyo ha, kay mangawat ko sa imong rep. Mangawat ko sa imuhang relo. Mangawat ko sa imong kwarta nga imong gitaguan da sa vault. Mo yun ba ng kawatan? Ang Diyos po, dili po na siya mingog, paibalo! Tanang broadcast. Mubalik ko unya alas 9 sa gabi. Unsa kay may tabo, no? Kung maingon ana ang paagi, tibuok sigurong pagadian, manulod sa mga simbahan. Mga ayo siguro luhod taman sa mahimo. Pero wala gisulti sa Bible ang iyang pagbalik sama sa kawatan. Di siya magpahibalo, busa ang atong buhaton, ready. Mag-ilisdaan sa gabi pa para pagka-Domingo di malate. Amen? Kisay mag-ilis daan pagkagabi nag-ilis ko daan kay per service ko dahil basig magpag-dritso na dahil kong lakaw. Kanang dili ready, nakalimot na nga Domingo na, nakalimot na nga cell group di ay, nakalimot na nga Sabado prayer, nakalimot na. Nakalimot nagbasa sa Bible, nakalimot nagdevotional kay nabisi na kaayo. Og ang atong pangatarungan, dili ra ba na mahimong ikatarungan nato sa Ginoo. Lord, busy ko kayo. Unsa di ay, taga diri day ka. Ano liban mo kabisi, no? Ano mo hinuon diri? No? So ako, gusto lang yun nga, makita na tutong kagalingon nga. Just prepared every day. We have our devotional, kabaluta, atong lakaw, tibok adlaw. Nga, kabaluta, in the time mo balik ang Ginoo. And ang atong life,
is just pleasing at ubangan sa Ginoo. And the last, continue to be encouraged in serving God. Padayon nga madasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw tuguting nga mapandol ka sa imong kauban sa pagtuo. Nga wala pa kayo mausab, nya diha ra ka ni puting sa imong pananaw. Madinasig ka. 1 Corinthians 15:58, busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga ligon, dili matarog. Imong tapading na, dili matarog! Bisag discourage, oy dili gyud. No, bisan og unsay kuan bitaw, kuan nga negatibo, dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo sa inyong pag-alagad, dili gayud makawang. And 1 Thessalonians 4:18, busa 1 Thessalonians 4:18, busa pagdigasigay kamo tungod ni ining paglauma. Let's see a video. One day, Jesus is coming. You may be at church. You may be at work. You may be asleep. God grant that you will be ready when He makes His personal appearance. My God, what if His appearance occurs on a Sunday morning? My prophetic word to you this morning is get ready! Get ready! If Jehovah came back right now, would you make it? Hell is a real place, and I don't want you to go there. We've been reporting on the bizarre phenomenon that seems to be taking place not just in this country, but all over the world. Getting angry at God isn't going to solve anything. Don't but dab me, young lady. I done said you can see that boy when we get to church. This is not the way it's supposed to be. It's over! We've all been left behind. It's going to be joyful for those who are raptured, but it's going to be sad for those who are left behind. Life is over. Life as we know it. I thought you were getting ready to go to church with me today. Not today, okay? I'll go with you next Sunday. Son, what if rapture will be on Sunday morning? What if? How did you prepare your life? Yung sa nimo pag-andam mo kinabuhi. Nakikistorya ko nimo kung si Jesus gidawat na nimo ginog manluluwas. Nana nimo ang precious gift ni Lord sa imong life. Nana nimo ang unang tikang to qualify ni anang rapture. But, ngayon kog but, siguro ang imong kinabuhi like the day of Noah. Ang kinabuhi ni Noah, nakapahimuot sa Diyos. Selut, matarong Diyos nun nga kinabuhi, taliwala sa kalibutan nga dautan. Matod basik ang iyang kalang sa pagtanaw, giun sa pag-destroy sa yawa ang kinabuhi sa mga tao. Mo na tong stand sa ato ang kaugalingon. Listen, igsoon. Akong prayer, daghan ta magkuyog unya niya ng pagsugat sa Ginoo. Akong kasubo, ingon ka pastor, kung di ka magtininood karon, kanus apa man. Kung dili nimo talikdan ang mga butang nga nahimo nimong bikil sa imo pang pangalagad sa Ginoo, kanus apa man. Baka it will be too late.
Now is the time. Kung wala pa ka magseryoso sa Ginoo, bisan nakadawat na kaniya nga Ginoong manluluwas, dili pa ka serious sa imong relasyon niya. Decide now. Maybe tomorrow is too late. Grabe ang grasya sa Diyos. Gikan sa Book of Acts until 2020 almost. Giun sa pagdupa sa Diyos ang iyang gugma sa mga tao. Aron lamang ang mga tao makabaton sa iyahang gugma o kausaban, change of heart, change of mind sa ilang relasyon diha kaniya. Giun sa Diyos pag-awag matag usa to live a life pleasing to Him. Oh God, munang challenge na to karong bundaga. Kung gatiaw-tiaw pa ka or kompromiso pa ang imong kinabuhi, magbuhat gihapon kag mga butang nga dili will ni Lord. Please stop it. Please. Biyai, talikte. Ikaw ni ang sentro sa Diyos. Ikaw ni nga gusto niyang himamat niya dito sa panganon. Gusto niyang masugat. Gusto niyang musugat kaniya. Pat katong musugat, katong matarong, nakapahimuot kaniya. Samtang nagtindog ka sa presence ni Lord, doon na ba'y mga butang sa imong kinabuhi nga nahimong bikil babag. Ug sa dagan pa, mubirani mong palayo. Ug sa lumba sa dagan, lisod kaayo ang pagtunay because there is bukat, dunay bukat, dunay naghawid. This morning, this is your chance to unload imong kaugalingon, imong hawasan imong kaugalingon. Siguro doon na kay gikabisihan nga di mao. Just leave it to God. Lord, ako ning isurrender. Ako ning gihawas akong kaugalingon. Gusto kong musugat nimo niyan ang bulhang adlaw. Gusto ko Ginoo be ready. To be ready means to fix yourself. Itangtang ang mga butang nga pabugat sa imuha. Itangtang sa la ang mga kuan nga nagunit pag-ayon nimo. That is to be ready. And ang challenge this morning is, kung mingon ka, Lord, ako ni daghan pa kong bugat sa akong kinabuhi. Gusto kong itangtang na niya. You must decide today. Dili na aksidente nga nadala ning word karong buntaga. Dili po ni nako tinuyuan. It just come to my heart. Maybe it will be soon and very soon. And it's not too late. Dili paulay. Kung ikaw na daghan pa kaayo ang butang nga bugat sa imong kinabuhi, nga i-compromise nimo. Just lift up your right hand sa Ginoo and just, Lord, ako ning gi-surrender ning butangan nimo. Kung imong hunahuna, daghang gitan-aw nga mga hugaw, nahugawan imong hunahuna, imong mata daghang natan-aw nga di mao, nahugawan imong hunahuna, daghang kaayong nag-ulipon nimo. Sa ngalan ni Jesus, just surrender those things to God. Ikaw mismo moingon sa Ginoo, Ginoo, yes, maluluyon ang Diyos. Pero doon ay standard ang Diyos. Ours to decide. Just release that unto God. Itugyan, Lord, tangtang na ako. Matangtang nigikan ako. Kung gusto kang magpasaylo, Lord, pasaylo ako. Kung mo-decide ka, mabiyaan na ni mo. God is with you. Kung can be against you,
is for you, not against you. God, in the name of Jesus, tanang nagpataas. And just acknowledge, Ginoo, mga butang nga angay pang i-work out sa ilang kinabuhi. Nilisod, Ginoo, atubangan nimo sa ngalan ni Jesus. I-declare na ako, Ginoo, ang kagawasan sa mata ko sa in Jesus' name. Tanan, Ginoo, mga limpyo sa ngalan ni Jesus. Mga butang nga nagbabag, mga tangtang sa ngalan ni Jesus. Mga ginabuhat nga compromise, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Di na mabaylo, Ginoo, sa blessed hope nga imuhang gibutang sa among atubangan. Imong gihayag, Lord, ang bulahan nga paglaom namo before kaning kalibutan namo agig judgment, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Oh God, sa tanan nga nagpataas, let your strength, Lord, makahimo nila in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ang nakinahanglan deliverance, makabatog deliverance this morning in Jesus' name. Kagawasan sa tanan nga na-involvement, kung naa may involvement sa bisyo, sa unod, sa ngalan ni Jesus, addiction, unsa man nga, kuan last in Jesus' name. Magawas nun sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Receive your portion this morning. Dawata, dawata, dawata ang kamatuuran sa imong kinasuluran, sa imong kasing-kasing ug una-una. For the truth will set you free. Will set you free. Ooh, we give you praise, Lord. We give you praise, we give you praise, we give you praise. We give you praise, Lord God. Salamat na ng bulahang adlaw, Ginoo, nga imong gigahin para sa tanan, Ginoo, nga mga anak nimo, nga miila ka nimo, mitahod nimo. Oh Dios, God, na kinabuhi nga Dios, no, na kinabuhing tarong na iningiwi nga kalibutan. Thank you for that blessed hope, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo kung ang kalibutan nagtamay na mo, ikaw daping na mo. Salamat sa bulahang paglao. Rapture. The only way to escape sa judgment ni mo sa kalibutan. We just worship you, Lord. We just honor you, Lord. Come on, lift up your hands and just worship God. And just worship God. One day you will meet Him face to face. Usa ka adlaw makita nimo siya nawong kung nawong. Diri nagsimba kaniya, nagbayaw ka sa mga kamot, wala ka kakita niya. But ingon siya mas bulahan ang wala kakita apan mituo kaysa nakakita nga wala mo tuo. Ura ba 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 ba, Shanda, Lord, we give you praise.